Lupig Pay Grade 1, Seksyon Kalabasa. RAM Heavenly News Radio. Naay nag-comment dire ba sa ako ang Facebook. Iya ko ang giingnan nga denial sa kamatuoran, dili na maluwas pag-abot sa panahon. Gibisaya na gani kauban nga magtutukod, di pa ka gihapon kasabot ana. Tulo pa jud ka buok? Question mark. Lupig Pay Grade 1, Seksyon Kalabasa. Mao na iyang comment sa ako. Ang sugod man gud ani, naghimo siya comment ba bahin sa mga sinulat ni Sister Ellen G. White nga kuno si Ellen G. White miangkon nga siya ang founder sa Seventh-day Adventist Church. Nya ako siyang gipasabot nga dili man na mao ang pagpasabot ana nga founder, kay daghan mag-meaning ang founder. Kay ang ilamang god, ilamang kong ipamatuod nga si Ellen G. White mao'y founder sa Seventh-day Adventist Church. Mao gyud nagtukod ba? Munay lang punto nga dili man na tinuod. Si Ellen G. White nakaplagan lang niya ang Seventh-day Adventist Church. Ang principle of keeping the Sabbath nga gi-establish o gitukod sa Ginoo dito sa tanaman sa Eden, kung basahon nimo ang Genesis 2 mga bersikulo 1, 2 ug 3. Klaro jud kay diha nga sa Garden of Eden gi-establisher na sa Ginoo, iyan ang gitukod dito ang pagbantay sa adlawng igpapahulay. Human sa Ginoo gihimo ang kalibutan gikan sa unang adlaw nga maong Domingo, sa karon sa karon nga panahon, ikaduhang adlaw Lunes, ikatulong adlaw Martes, ikaupat nga adlaw Miyerkules, ikalimang nga adlaw Huwebes, ikaunom nga adlaw Biyernes, nga ato mabasa gani ang Friday o saka preparation day, o pag-abot na sa Sabado, ikapitong adlaw sa simana, nga diin ang Ginoo iyang gibalaan, iyang gipanalanginan o iyang gipahulayan ang adlawng igpapahulay sa ikapitong adlaw sa simana. Mao nay prinsipyo nga nabatunan sa Seventh-day Adventist Church nga gitukod didto sa tanaman sa Garden of Eden. Dili lang gani adlaw igpapahulay. Ang prinsipyo nga giadaptar sa Seventh-day Adventist bisan pa ang kaminyoon. Ang kaminyoon instituted didto sa Garden of Eden. Ang Seventh-day Adventist Church lig-on jud kaayo nga magpamatuod nga importante gyud ang kaminyoon between man and woman. Sa Seventh-day Adventist Church dili pwede ang mag-ipon-ipon. Kinahanglan jud og disciplinary action. Mao na nga ang prinsipyo sa pagbantay og adlawng ipapahulay og sa kaminyoon nga gi-institute dito sa Garden of Eden. Pareha man na adlawng ipapahulay og ang kaminyoon didto man na sa tanaman. Pero ayaw lang po ninyo ipamugos nga si Ellen G. White may founder sa Seventh-day Adventist. Kanang founder nga inyong nasabtan nga siya gyud nagtukod sa Seventh-day Adventist, kay dili. Kay gusto man gud ninyo ipamatuod nga ang Seventh-day Adventist Church gitukod og tao. Mao man na inyong argumento. While nag-angkon mo, nag-claim mo nga kamo tinukod ni Kristo, gusto gyud ninyo nga pamatud-an nga ang Seventh-day Adventist tinukod og tao. Mo na nga grabe mong mangugat sa pagbasa sa mga writings ni Sister Ellen G. White, makabasa kay mog founder, mao dayon na inyong konklusyon nga mooy nagtukod si Ellen G. White sa Seventh-day Adventist. Sir, bisag imo pa kong giingnan nga mingon ka nga
Lupig Pay, grade 1, section Kalabasa. Kasabot bi ako anang imong giingon nga section Kalabasa, kaya ang kana mong kalabasa mao man ay premyo o award sa mga bulok nga tao. Therefore, imong gipasabot nga bulok ko. Sige lang, okay ra. Bisag mingon pa kanako sir nga bulok, ang respeto nako nimo na agihapon. Bisag CFD ka, ako SDA, wala man jud ko nang atake ninyo. Pero mao man na imong gi-comment sa ako, sige lang, okay ra gihapon. Gihimo na ko ni nga pagtubag, dili aron nga pasakitan ka, kung dili aron nga masulti po nako akong side. Nga igo lang ko nag-comment sa imuhang video nga imo gyud pamatud-an nga si Sister Ellen G. White, founder sa Seventh-day Adventist Church. Kay gusto gini pamatuod nga ang Seventh-day Adventist Church tinukod lang og tao. Pero sa ako nang giingon nimo, ang Seventh-day Adventist Church nagsunod sa gitukod ni Ginoong Hesus didto sa tanaman sa Eden, mahitungod sa pagbantay sa adlawng igpapahulay og mahitungod sa kaminyoon. Kay dinhi sa atong iglesia sa Seventh-day Adventist Church, walay nag-ipon-ipon diri nga nagpadayon lang gihapog simba, tungod kay duna gyoy sanksyon nga buhaton sa mga leaders sa church kung ingon ana manggaling ang kahimtang sa mga membro sa maong iglesia. Busa malipayon ko nga mapahibalo nimo nga kami sa Seventh-day Adventist Church istrikto, may kabahin sa isgutanan sa kaminyoon. Ang magminyo sa Seventh-day Adventist Church, lalaki lang gyud og babay. Og ang Seventh-day Adventist Church, the only church nga nagbantay sa adlawng igpapahulay. Ang Dios sa kanunay magapanalangin kanatong tanan.